Hilanat mao'y sagad nga mga balatian nga mitakboy sa kabataan ug nahiling sa mga medical personnel sa libreng serbisyo nga gitanyag sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Nico Sereno sa report. Nagkalain-laing serbisyo ang napahimuslan sa taga-barangay Agos, gikan sa libreng pagpaanyag, haircut ug pagkiskis sa kilay. Maidaran man o mabatanon, mipahimos ni ining libreng serbisyo. Laing free services nga gilinyahan sa taga-barangay ang pagpabakuna sa mga iro ug iring. Gawas sa bakuna, dunay libreng bitamina usab sa mga binuhing hayop. Samtang gilinyahan sa mga senior citizen ug sa kabataan ang medical services. Mato ni Dr. Nestor Tunyakaw sa Lapu-Lapu City Health Office nga sagad sa mga nagpa-check up nga mga bata, giubo o gihilantan. Wala hinoy na matikdang timaan ang doktor nga may kaso sa dengue nga ilang nahiling. Kasagaran karon gyud ang ubo, hilanat ug sipon. Agan gyud. Pero so far unsa man dili ba kuyaw ang nakahimtang? Kasagaran dili man kayo, pero karon gyud ting pneumonia gyud. Samtang matod ni Fe Augusto, pharmacist sa Lapu-Lapu City Health Office, nga sagad sa nahatag nila nga tambal alang sa ubo, hilanat ingon man antibiotics. Kung magkuwang man ang gidala nga tambal, mamahimong muadto sa City Health Office ang pasyente. Uban ni Leo R. Cajes, Nico Sereno, Balitang Bisdak.